Mga nagkadaiyang kalingawan ug atraksyon gibida sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City subay sa Pasko de Oro 2023 karong holiday season. Aniyang report. Nagpadayon karon ang kalingawan sa mga atraksyon nga tanyag sa Cagayan de Oro City LGU karong holiday season subay sa Pasko de Oro 2023. Sa mga nag-unang atraksyon, ang Symphony of Lights nga masaksihan sa mismong City Hall. Gipasigasab ang usa ka dakong Christmas tree sa Gaston Park. Siyempre, anasab gyapon ang tinuig nga pagpasiga sa water fountain nga anaa tunga sa Gaston Park sa syudad. Ang usagid sa tumong niini mao kini nga families, friends will be forging memories sa ani nga mga locations. Memories that you will cherish for a lifetime. Kay kini Christmas man, a time of love, a time of happiness. Kasayod kami na kaning among i-set up karon diri would be part of that. Nahimong malampuson sab ang labing unang pyro musical fireworks competition sa syudad. Pinaagi sa nagkadayang fireworks, nahimong hayag ang kagabhion sa mga Cagayanon. Siyempre, wala sab nagpaulahi ang iconic motorela sa Cagayan de Oro City. Feel na feel sab ang Christmas sa maong mga sakyanan. Pinaagi sa Paskurela, diin gidesenyuhan ang mga motorela subay sa Pasko. Ang pinakapatsyada nga rela nakatakdang makadawat og premyo. Samtang nagsugod na sab ang Christmas Symbols and Icons Contest nga gibutang sa Rio de Oro Boulevard. Nagkadayang Christmas designs sama sa parol, Belen, Christmas theme cards ug uban pa ang gibida sa mong kompetisyon. Abli ang paglantaw niini nga mga atraksyon alang sa tanang Cagayanon ug mga bisita. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.